Karon, ari na tano sa party sa obedience nga to sa Ginoo. Obedience sa Ginoo. Nagtawag ba gyud ang Ginoo, Ma'am Ruby, og kinahanglan mo sunod ta sa iyang sa iya? Unsay may kasulti ana? Oo, Pastor, nagtawag gid ang Ginoo sa ato, no? I-quote lap, mag-quote ko verse sa Bible. Makita ni siya sa... Bali, mauna yung mga reasons. Ha? Mga reasons ko. Ano nga ang obedience, ang pagsunod importante sa Diyos. Sige, go. Sige, makita nato ni no sa verse John 14:15. Ako na nag-ibisaya. Kung nahigugma ka mo kanako, inyong pagatumano ng ako ang sugo. So, daghan may sugo, no? Commandment ang Ginoo nga gikuan sa ato diri sa kalibutan, no? Usa sa sugo nga gusto sa Dios mao ang pagwali sa maayong balita, pag-share sa mga pulong. Gusto niya, no, nga mo share ta sa mga pulong na wala excuses, anang wala yung mga alibay, daghan pud maigo man pud ko ana nang akoan kol, no, daghan mga alibay. So sama sa amo gibuhat karon kol, gitagaan mi nimo og responsibility man ni siya kol, no, og opportunity as a teacher nga dili lang mo share og mga lessons sa among kabatan-unan, kundi i-share pud namo ang pulong sa Ginoo, no, i-share namo ang pulong sa Ginoo bisan pa nga Disugid ni siya, Pastor, ba? Anong pag-share sa kwan gani ni kay dilibay na mo ng area of specialization. Okay, so ang point mo, ne? Nga kung musunod ka sa Ginoo, kung nakipag-ila sa Ginoo, musunod yun ka niya. So, yes, kiniday, ang completeness sa atong giingon nga, may tuota sa Diyos, maong pagsunod. Pero na ako observation, eh, kasi na mali nga pangisip karon sa mga Kristohanon nga, nagtuota nga Christianity, Kristohanon nga lihok, pero ni relihiyon ra day. Di ba? Dili ni kay patama, ha. Sorry sa mga na naminaw. Dili ni patama, di po ni pang-insulto, pero mo ni realidad. May pasok ta sa usa ka pagtuo nga gitawag religiosity, di gyud Christianity. Atong pagtuo sa una, basta mosulod ta simbahan, molingkod, mamilag wali sa pare, sa pastor, mogawas, daog na paingon na ta sa langit, ticket na paingon sa langit. Pero sa inyong gisgutan karon, matod pa sa Ginoo sa verse nga gibasa, if you love me, keep my commandments, obey my commandments, di ba? Ang tanan nimo na paminawan dai diha nga mga pulong sa inyong simbahan, kun dili mo ituman para sa ako, dili na tinuod siguro nga pananampalataya, di ba? Dili na tinuod nga unsay tawag ani, pagsunod sa Ginoo. Halimbawa, nakadungog ka diha pulong sa Ginoo diha sa wali o di nabasa nimo sa Bible, amiyong ka nga dawata sa Ginoo sa Kristo, panginulsol sa imong sala. Nya wa nimo buhata. Nakapahimo ba ni nimo nga magtotoo? Nakapahimo ba ni nimo nga Kristiyan sa inyong lahola? Nakapahimo ba? Wala. Wala, Col. Wala, Pastor. Wala. Wala, wala. Kaya ang kompleto is pag-obey. Mo nang punto. So, kinilang Kristohanon is nasa pagsunod. Di ba? Dili sa kadaghan natong nabati, dili sa kadaghan natong naibawaan, nakita na himong Kristohanon kundi sa atong nabuhat. Diha sa atong nabati, sa atong naibawaan. Ano mo ito sa ikasulti ni mo, Pastor Ryan? Tinood na, Pastor, no? Muna kinahanan, i-breakthrough na ito karoon nga. Mabuakta na nga, bagaw. Usahin, nagsunod na sa traditional na ito nga, pagtuo nga. Daog na ang atong pagtuo kung matawag na nga, gisunod na ito ang Ginoo. Kung labi nagnasunod na ito ang napulo, kasugo, nga giingon nga ni si Ginoo. Minumduman ni mo ang usa ka sambingay diya sa Marcos. Nga, ang utahan na siya, unsaon pagsunod sa gingarian sa Ginoo. Nasunod daw niya ang tanang gipangsugo sa Ginoo. Nabuhat niya tanan. Parang Ginoo miingon sa iya, ibaligya ang imong mga kabutangan, biyay ka na og sumunod ka kanako. Og kadto, diha dayon wala siya mituman sa kabubuton sa atong buhing nga Dios nga ibaligya ang kabutangan og pasundon siya dito. Dito nato makita nga dili lang sa pagsunod sa napulo kasugo o sa mga butang na atong mga nadungog, kundi ang pagbuhat yun mo ipagpakita na misunod yun ta sa iyang mga sugo. Kaya dili ta mo base sa mga pulong lamang, kundi diha yun sa action nga atong gibuhat. Okay, so mo nang tinuod nga Kristiyanos, no? Karon, kining pagsunod yun sa Diyos, absolute yun eh, di ba? Total yun eh. Kinala mo sunod yun ka, no more, no less. If you love me, keep my commandments. Aminin mo ka ng linya nga, if you love me, sund ako, di ba? Akong ilagan ni sa atong sa level lang sa mga batan-on ba. Pero tay para maliksyon pa ning mga youth. Kay na mga maguyab-uyab nga ni, aresa das maguyab bisag tiguwang na ta, aresa das maguyab-uyab.
Diya sa relasyon sa isig kayo, to say gamito nang statement. Gamito ni ba? Mingo ng lalaki taraw sa babae nga. Aw, oh, unahigog makan ako. Ito gya na imong pagka tao na ako, di ba? Sunda ko sa akong gusto. So inyo na una, so absolute ba na basig gimo ni nga. Gimo ba ang prinsipyo mo rapot tagwa makaaging ani nga mga lingguwahe, di ba? Matiguang na lang tagwa magaging ani. Eh daghan ba na biktima ani? Usay makalibog sa utok sa particular sa babae. Gimitan pag bersikulo. Oh, ato lang kay para ma-apply nila, di ba? Ang ginuungan ni naging yun, sunda ko, kung nahigugma ka na ako, larabay nga na, deception na eh. Mm-hmm. Nahigugma ka na ako, tumana akong gusto. O say, muling guwahe rin ng lalaki, labi na nalain ng tuyo para sa mga batano na ito na minaw. Unsa man, aplikado ba nila? Unsa, kumalitan na yung lalaki, may ingon sa babae, nga gusto niya, panalitan na, eh, ato na lang, layman na lang ang pagka-istorya sa termino nga, kung nahigugma ka na ako, itugyan ni mo, imong pagkababae na ako, sa inyo na ako na, unsa man eh, deception ba na, angayan ba, para maliksyon nga itong mga yun. Diba, sige, may ito na nga statement. Puro naman mo mga menyo. Bisa kinsa sa inyo, sige na, makata mo. Ang sugo sa Ginoo kul kay balaan man, no? Huli man ang mga sugo sa Ginoo. Particular lang, sa tao. Kung sa tao. May lalaki, may nga na sa babae. Siguro sa ako. Ba sundon? Sa ako, kung di ginaw siya sundon ko, kay we have the instinct, natin instinct o discernment kung kana siya nga tao, kana siya nga lalaki, tinuod nga nahigugma sa imuha, dalun ka niya nito. Ang lalaki ko, mga listener na mo, parte sa mga youth, no? Maghatag lang mo, sige. Kung ang lalaki ko, nahigugma niya sa imu, no? Makapaabot siya, hatod ka no sa animo. Wow, ang right time na imo na siya ihatag. Hindi na kinaraan ha. Kay, para sa ako, ayaw ko introduce sa anong modernism karon. Karaan naman na, kornin naman na, kabakyaan naman na, di ba? Anya, madiscern man po ni Mokol kung kana siya nga lalaki, so, kanang lalun ka sa kwan. Kung naman yung mga anak niya, nga naman yung mga anak, di man yun yung pasundon, di ba? Di man yung test of love and obedience to the point nga, marisgo na ka. Pero sa Ginoo, totally yun na, no? Sundon na to. Okay, good. At least nalinaw. Sa imo, Ma'am Jocelle, unsa man ang obedience para sa imo? Okay, ang ikaduha nga reason, no, sa obedience nga nung importante na ang mag-ubita sa atong buhi nga Dios is obedience is an act of worship. Okay? So makita ni sa Romans 12:1. Kinay nagaingon diri, busa mga igsuon gipangamuyo ko kaninyo pinaagi sa mga kaluoy sa Dios nga ihalad ninyo ang inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi balaan ug nahamutan sa Dios nga mao ang inyong katarunganon nga pagsimba. Okay. True Christian obedience flows from the heart, from a heart of gratitude for the grace we have received from the Lord. Okay, so obedience is an act of worship. So, kung isgutan ng worship, ako lang tinaon nun sa ning worship, ha, kay dirita nagka-mali ba sa pagsabot sa worship? Act of reverence, giving reverence unto God. Kung yung atong pagsabot, basta mo kanta na ta is, more on the only expression of worship. Pero actually, the word worship is an extreme and deep expression of your love unto God. Sobra og lalong nga pagpadayag nimo sa imong gugma sa Dios. So meaning extreme, walay limit, no? Nya lalong pag yun. So statement nimo, Ma'am Jocelle, ngayon kag obedience is an act of worship. Para sa ako, that's true. Because worship is not a matter of talking, matter of singing, but a matter of obeying, di ba? Pagsunod. Ang mga karaan tao, giisip nilang ilang ginasimba sa Dios o ilang ginatahod ang Dios, the word worship, ginatahod o ilang ginapaila ang Dios, sanang mutuman sila. Okay, ato lang yung paspasan ha. Aray na punta ka, Ma'am Jean. Salamat ato, Ma'am Jocelle. Masa may mga reward sa obedience, no? Na atong hisgutan. Siguro din na lang nato basahon ka ng kuha na lang sa mga text kay ipit na to sa oras. Unsa man ang mga reward sa obedience, Ma'am Jean? So, kaning obedience, so kung buhato ni sa usa ka tawo, no, ngadto sa Ginoo, ang Ginoo maghahatag kaniya og rewards. So kabalo ta nga kaning word nga rewards, positive kini siya, no. So kapag mag-iyon tag reward, this means something that is given in return for good or evil done or received
or that is offered or given for some service or attainment. So naa kay gibuhat nga maayo moong hatagan ka og reward, naa kay nabuhat, no? You are doing something, mao nang gihatagan ka og reward. So kung buhato nato ang obedience sa atong Ginoo, so siya maghatag gayud ka nato og ganti, no, sa Bisaya pa reward. There is a James 1:22 to 25 nagaingon nga, but don't just listen to God's word, no? You must do what it says. So kaning obedience dili lang kini nagaingon nga maminaw ta sa unsay giingon sa Ginoo, kundi kinahanglan kung maminaw ta ato asab kining buhaton, no? Because faith without action is a dead faith, no? Kanang patay nga pagtuo ang atong ginabuhat kung wala ni nato gihimo, kung naminaw lamang ta. Otherwise, you are only fooling yourselves. Murara ni mo gibinuangan ang imong kaugalingon, no? Sa giingon pa diri sa James 1:22 to 25. For if you listen to the word and don't obey, kung naminaw lang ka tapos wala ni mo gituman, it is like glancing at your face in a mirror. Kanang pareha sa nanamin daw ta. Tanaw sa salamin. Ya, pagkahuman o panamin, nalimta na dahin ni mo kung unsay purma sa imuhang dagway. No, ingana, you see yourself, walk away and forget what you look like. So ingana ra siya. But if you look carefully into the perfect law that sets you free, and if you do what it says and don't forget what you heard, then God will bless you for doing it. So adunay reward, adunay ganti nga mahatag kanimo. Okay. So ayan. Ma'am Jocelle, no? Umuta na lang ko. Anong ang pagsunod o pagtuman sa atong Ginoo, sa atong buhing nga Dios, naga-demonstrate man o nagapakita nga kita nagatuo kaniya? Okay, when we obey God, Pastor Ryan, nag-indering ako, kung utuman ko sa Ginoo, we show our trust and faith in Him. So, atong naipakita ang ato ang pagtuo o ato ang pagtuman, no, sa ato ang buhing nga Dios. So, makita nato ni Pastor Ryan sa 1 John 2:3-6, nagaingon, and we can be sure that we know Him if we obey His commandments. If someone claims, I know God, but doesn't obey God's commandments, that person is a liar. Okay. No? So kung ang tao ko mag-claim sa iyang kaugalingon nga, kailama ko Ginoo, pero wala ni obey sa iyang mga commandments, kana nga tao, gitawag sa Biblia og liar, bakakon siya nga tao. Pwede ba na ma-apply, Ma'am Jocelle, yung mga bata ba? Kailangan ko sa kong tatay niyo, sa guho niyo, di maminaw. Mugit, Pastor. Pwede tawag ng bata, ha? Bakakon. Bakakon siya nga. Tatay ko niya, matumang yun ka. Yes, Pastor. Tuman yun na kay ato gud ng ginikanan. Samarapod na nga sa Ginoo. Okay. No? Kaya gihatago na sa Ginoo sa imo as imong amahan. So tumano nato siya. Substantial kayo ang teaching sa obedience. So dili pwede ning kinilang pagpangalagan natong ilang pagtuos Ginoo nga istorya-istorya ra. Anara yes, sa utok, no, kana mo pasok ta sa relihiyon, maglingkod ta, mo tindog. Kunya pag abot na sa pulong sa Dios, say ra ba na mga Kristiyano nang himili og bersikulo, no? Ang tumano ra kato yung sing unto the Lord a new song, mo namo kanta pag bag-o. Wa may perwisyo, di ba? Clap your hands, kana pa may exercise. Pero pag maingon na nga ni og wife, submit to your husband. Mga asawa, submitar mo sa inyong bana. Huwag na nila ma-memorize. Ang kasagaran nga ma-memorize ka ng Psalm 23:1. Napaka-ikadugang, Joseph. Okay, sa diri sa kalibutan ko, equal naman daw. No? Equal. Equal daw ang babae o lalaki. So, pero sa Biblia, mo submit yun na nagi tay leader. Wala yung equal, kaya babae, dili kita mo equal sa lalaki. Sabi niyo mga no? Ison, kanang giingon nga, equal, kanang kanang doktrina sa equality ba? Gender equality. Oh. Equal ta sa creation. Pareho tang gibuhat sa Dios, tao, mga matay ta, abog ra ta paingon, pero dili ta equal sa position o function. Nagyoy tatay, nanay, nagyoy anak, di ba? Og sa atong function magkalahi gyud, di ba? Ngani karon mix naman, dili mo ma-determine ang gender sa usa ka tao. Ya ko king na nga, ang imong bana kumot ng laba, ang gender ana is babae. Di sa kultura nato, di nimo makita niya. For example, sa inyong mga teachers, di ba? Kasagaran sa mga teachers, ang mga bana nyo, manibilin, dahil sa balay. Pero it doesn't mean nga sila underdog ninyo. Kaya ang kultura diya sa Biblia, wala diya nag-ingon nga underdog nyo, inyong bana kay nara sa balay, kay kamamay dagkong sweldo.
Manay, big difference between authority and power. Taas-taas naman nato na isgutan. Sa imo, Ma'am Ruby, no? Ingon nimo diri sa notes ng imong gipasa na mo. Gusto lang akong pangutana. Di naman nato mapangutana ang uban. Pwede po ka mabat in, Ma'am Jane, before tamo tapos, ane. Kiningkingon nimo nga, through obedience, we experience the blessings of holy living. Unsa may buti pa sabot nimo, ane. Oh. We experience the blessings of holy living. So, kung atong sundo no ang mga sugo sa Ginoo, magkinabuhi ita nga adunay kalinaw kol, adunay blessing nga atong madawat sa kanunay. Sa paman, the experience blessing of daghan tag panalangin kol na atong ma-receive. Oh, so kanang gitawag nga holy living, makuha lang gyud nato na kamutuman ta sa pulong sa Dios, no. It doesn't mean nga holy nga sinless ka, meaning you are sanctified, na set apart ka, na lahi gyud ka sa uban ng imong pagkinabuhi, basta obedient ka. Kaysa tinuod lang daghan kay mga Kristohanon nga nagtawag sila kanang sa tahan nga Kristohanon, pero once mo mix na siya sa mga tao nga mga non-believers, katong wa magtuo, di nimo makita ang diferensya. Murag pareho lang gihapon siya nga murag non-believers, kay nga no, wa siya may obey, di ba? Ang iyang pagkinabuhi mo tablara. So di wa siya ma sanctified, ma set apart. Wala siya may himong peculiar. So ang mo divide ana sa iyang pagdiferensya nga siya lahi gyud, anak gyud siya sa Ginoo, nagtuman sa pulong kanang pag-obey sa pulong sa Dios. So sa imo, Ma'am Jean, sa gamay lang nga explanation nimo sa notes na imong gihatag namo, mapangutan na ta ka, kini imong gingon na obedience is better than sacrifice. And then unsay masulti ni mahal na Raya kay are na ta sa i-conclude na siguro na ako kay dool naman, no? 6:39 mamana na ta o 6:00. So kaning para sa ko a pastor kaning giingon nga obedience is better than sacrifice. So kani di aing two words nga nakabutang diri a kaning obedience ug ang sacrifice, nagkalahi ni sila. No, so mas bugat pa ang pagsunod, no, ang obedience kaysa sa pagsakripisyo. Kay adunay mga butang, for example, ginabuhat nato nga i-sacrifice nato pero bugat para sa ato. Apan ang obedience mas maayo pa nga mutuman ta, no, kaysa sa magsakripisyo. Pero ato lang i-clear, no. Mangutana lang ko, kini bang word nga obedience? Akra ba ni, lihok ra ba ni, o attitude po sa spirit sa usa ka tawo? Para sa ako a pastor, pareha sila, no? It's both. It's an attitude. Meaning, sa isa ang complete nga obedience, mituman ka nga saktong imong spirit. Yes, so therefore, pastor, kung mituman ka, nagbagulbol ka, dili na complete nga obedience. Kini pa salitang sacrifice, kung saan na ito ni pagpasabot sa atong tigpaminawan, mas maayo pa ang pagtuman kaya sakripisyo. Kung saan mo tigpasabot na para sa ako a pastor, for example, maghatag kog example, kadaghanan sa ato adiri, mga, for example, sa mga breadwinner sa family, ang iyaha nag-sacrifice, gi-sacrifice niya ang iyahang kaugalingon og trabaho. Anak yes, for example, gi-sacrifice niya ang iyahang kaugalingon sa pagtrabaho para makuha niya ang iyahang target or makahatag siya, makaprovide sa iyahang family. Familia. Anak na ha, imong gihisgutan, no? And yes, then, pastor. And then, tungod sa iyahang pagsakripisyo sa iyahang kaugalingon, di na maminaw ginikanan. Yes, dili na siya maminaw ginikanan kay feeling niya, taas na siya. Okay, nag-sacrifice. Good, okay, na example. Okay, nag-sacrifice tama siya. So, lagay kasulti, ana. Brother Ryan, tinaw na. Lagay kasulti, ana. Tinod na siguro na nga, no? Fuck mala. Na yung mga anak na nag-sacrifice, daraw, and then, mura na ginikanan. Tinood yun na siya. Tamayo na, no? Mm-mm. Correct. Ano sa may masulti, ana, madugang? Tinood yun na, pastor, okay, daghay mga anak karon, may ilabi na yun sa trabaho, kung may mga trabahan, timigin mga teachers na to. Sahay. Ang nag-after tabang, ang atong mga sakripisyo, ma-recognize sa atong mga labaw. Ginikanan. Yung data, diya sa profession nga atong ipang-atubang baga, atong gitrabahoan. Sa nag-after tag, labi na sa mga supervisors na to, nga gusto ta nga, diya sa atong pagsunod ma-recognize ang atong mga sakripisyo nga ibuhat, which is, ang pulong nga nag-ingon, mas maayo pa ang pagsunod ko, no, kaysa nag-sakripisyo ka. So, kung doon ay mga sugo o mga gimbuhato ni mo diha, labi na sa profession na to, mubuhataan ni nga,
unsay ta kana walay pagbagulbol o wala na ta mag after pa nga ma-recognize ta kay ato maning gihatag si Ginoo. So mas maayo pa ang pagsunod nga wala ka mag after kaysa nagsakripisyo tuod ka nga dunay kasilo sa imong kasing-kasing kay gusto ka nga ma-recognize ka sa imong gipangbuhat. Oh, sa po lang ang point. Pero gayon na ang point nakita na ako na ito yung mga anak na mga nag-sacrifice no, diya sa balay. Kunya, once nga dili mabalance na sa spirit of obedience, so sayang ilang sakripisyo, himuon nila nga galimiton, instrumento nga di na maminaw ginikanan. Underdog ng ginikanan. Pwede na niya tumbuyon kasi nag-sacrifisyo. Ang gitutukan niya, isang sacrifice. Ang iyang una-una siguro, good person na siya kaya nag-sacrifice siya para makakaon ng pamilya. Pero ang lying part sa iyang pagkatao nga, bisan tudog siya nag-sacrifice, nagpakaon sa iyang ginikanan, kinahanglan mo, tahod gihapon siya, umutuman mo, respeto sa ginikanan. Tama ba ang point? No? Manang obedience is better than sacrifice. Oh, correct. Tama. So mga ikso ninyo na paminawa, no? Manamilit sa mo, kaya ako lang panamilit sa, kung pwede, unsa ikuha ninyo. Dari na lang may kutob, no? Kay hapit na. Before ko nga mo-conclude, pwede mo makapanamilit, Jocelle, ikaw sa, panamilit lang, parting words ninyo. Adisir na ako i-conclude. Okay, salamat kaayo, no? Sa tanan nga nagpaminaw karon sa ato ang live o sa mga sa akong mga istorya lang nga kinahanglan gyud nga maging obedience ta sa ato ang sa mga kabataan no sa atong mga gidikanan sa mga trabahante sa atong authority head nato ug labi na labaw na gid sa tanan sa ato ang buhi nga Dios mo ra gina akong mga istorya okay. Mga igsoon si Ma'am Jean tingi mo Ma'am Jean. Okay, so para sa ako kaning obedience gyud isa ni ka word nga kinahanglan dili lang nato paminawan kung dili buhaton sa no kailangan buhaton it comes always with an action kanunay adunay action para makita nga kaning pulong aduna gayud muunod no muunod sa matag usa. Okay, Ma'am Rubie. Same raman po na sa iyo lang mga kuwaan. Kinahanglan nato ni apply sa ato ang kinabuhi. Ikinabuhi lang siya. Short but precise. Okay, Pastor Ryan. Salamat si Ginoo sa gisgutan nato karon nga kahaponon. Ang pagtuman yod. Makahatagan natong kalipay. O makahatagan natong peace of mind. Batay na lapas nga balaod ya, sa kalibutan. Labaw na matay na lapas. O atong nasunod ang kabubuton si Ginoo nga mahitabo sa atong matag sa kinabuhi. Okay, mga igsoon, sulayan kaha nato, no? Sulayan, buhaton nato na mahimutang magmatinumanon. Sometimes we have to step back, i-surrender nato atong kagalingong rights just for the sake of peace. Particular sa atong nasod, no? Dili kasagaran nga human rights nga imong ipabarog, di ba? May time nga atong rights atong i-wave for the sake lang sa kalinaw, di ba? For example, nagsugat mong sakyanan. Ang ikaw nasa right of way, ang ikaw po ang usapon nasa right of way, nagsugat mo, usan ang awat. Don't tell me nga nakasakto nga agyanan, di ka mulikay. E nakasakto agyanan, di ba? Nga na, rasad. Kung ang imong palitang rights sa katungod ni mo, o imong i-push, it doesn't mean nga underdog da kay. Kung imong tanawon dyan sa democratic lang, puro na lang ta rights eh. May time siguro nga kinalan, i-obey sa nato ang word. I-obey sa nato ang balaod. I-obey na sa nato ang balaod. O kan tanang mga laws nga niya sa atong sa atong nasod at diserta mo purso sa atong rights, di ba? So layan ko no nato na mga igsoon, sunda lang. Di ba magmalinawon ta? Dihapon sa pamilya nato, no? Atong mga anak nga masinupilon, mga anak nga nahimong problema sa pamilya. Ang solusyon ana mao ang pagtuman. Pagtuman lang unsay kabubuton sa Dios, pero dili ka katuman not unless ma-encounter nimo si Jesus Christ. Not unless nga imong kinabuhi mahatag niya. Mabitaw mingon sa Mateo 7:21-23 nagingon dili ang tanan nagatawag ka na ako Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Lalimang ka, dili ang tanan nagatawag ka na ako Ginoo, siguro ikaw nagatawag. Ginoo, tabangi ko. Pero dili tanan nagatawag ka na ako Ginoo, matupad ni Ginoo Kristo, makasulod sa gingharian sa langit. Kundi kadto lamang nagatuman ha, nagabuhat, nagaobey, nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga nasa langit. So meaning kining langit, sudlo ni sa mga obedient ng mga tao. Sa mga tao nga nagtuman, dili matinumanon. Kundi dili ma na nagtuman sa kabubuton sa Dios. No, unsay pagbuot sa amahan para masulod ka sa langit?
Juan 6:40 nagingon, ang kabubuton samahan nga kita makakita kang Kristo o mutuo kaniya nga siya pinadala. O siya makabato ng kinabuhing dayon, nga namang igsoon. So kung isgutan imong pagtuo, dili pwedeng lingkod-lingkuran na nato ni, dili pwedeng istorya-istoryahan na nato ni. Bisan unsay atong nabasa, no? Sometimes we are reading the Word of God, enjoying the Word of God, no? Understand the Word of God, but we did not obey or doing the Word of God. Dito man ang mishap, dito man ang disaster, dito man ang tragedy sa pagtuman, ah. Diba? Daga mga tao nagapaminaw. Diya sa pulong sa Diyos, nagabasa, nalipay sa pulong sa Diyos, pero walay pagtuman. So, kining obedience mga igsoon is holistic. Applicable ni sa tanang parte sa atong kinabuhi, di ba? Kung mutuman lang tagsugo, there will be peace. There will be an order. Morning tinguha na to, mga Pilipino. O morning resulta karon sa mga religious sector, sa particular sa sector namo sa reality of Christ. Nga kinahanglan, muubay ta. Sa balaod diri sa yuta, sa balaod diya sa pamilya, sa balaod sa bisan-asa sa atong trabahoan, kung unsay mga laws nga gibutang diri, the seen and the unseen laws nga niya sa ato. Labaw sa nga tanan, mutugyan ta sa atong kinabuhi. O sa na makatugyan ta sa atong kinabuhi sa Ginoo, mutuman ta sa iyang pulong. So maura to ang mga ma-impart sa inyo karong kahaponon, mga igsoon. So dagan salamat, Ma'am Rubie Pagasian, Ma'am Jean Ybanez, Jean Marie Ybanez, o ka Ma'am Jocelle Bustamante, may isap kang Pastor Ryan. Karong kahaponon, mag-ampo lang ta, no? Kay medyo, malisod yun eh. Tama si Pastor Ryan, bugat ni award. Tama mo, malisod. Pero hinautunta ang Ginoo, maghahatang na to, grasya. Na kung mahigmata lang tanga ang solusyon nasa ato, nasa pagtuman lamang sa balaod labos ng tanan, muduol ta diya sa Ginoo. Kininga nasod, irregardless sa atong reliyon, basta doon natin pagtuo mo sentro kang Ginoo sa Kristo nga ipadala sa amahan, o mutuman ta siyang pulong, doon ay kalinaw. O kininga ang atong mga sektor sa mga kasimbahanan, dili lang nag-enjoy-enjoy diya sa simbahan, kundi lang naka-impart ta sa society, o sa kaminsahe, na kinahanglan lang kitang tanan, mubalik sa Diyos, o sa nang tuwa na ta sa Ginoo, ang tanan mo realize na tama na atong definition mo tama na mo eksakto na atong definition sa atong kagalingon o maka-express na tagsaktong expression sa atong pamilya, tama ng definition nato, mo tama na mo eksakto na atong definition sa atong community o maka-express na tagsaktong expression sa atong community. Dili ta mahimong problem, di ta mahimong liabilities, kundi dili mahimo hinatang asset o mahimo tang solusyon diha sa atong komunidad, sa atong pamilya, sa atong nasod. Labaw sa tanan, ayaw tuguting, hindi ka moduol diha sa Ginoo. Umutuman siya ang pulong, kay mawara na yung bugtong nato nga agian, paingon dito sa lain nga kinabuhi. So, diri lang may kuto mga igsoon. Before that, katungto na yung mga pinahanglan, karong panahon, muduol ta si Ginoo, mag-ampo ta, mga panginahanglan, dahil sa kayon, sa balatian, atong iampo, atong nasod, labaw sa nga tanan, ang atong mga kalag, no, muduol ta kang Ginoo sa Kristo. Mahal ta niya, gusto niya nga muduol ta din niya. But if you love Him, obey His commandment, sundang iyang sugo. So, obedience is a must to everyone. Bahala na kung sa ngalan sa atong reliyon, mutuman yun ta, aplikado ni. So, mag-amputa ka ron sa tanang dunay panginahanglan, mga igsoon. At ito ko tungulang mag-amputa o Diyos na magagagahong, pasalamaton kami sa imong grasya at kaluhay mong gihatag ka namo. Salamat sa mensahe, Ginoo, sa pagtuman na kini-aplikado sa tanang parte sa mong ginabuhi. O Ginoo, pasudla kami sa imong kasing-kasing Ginoo sa Kristo, dawata kami. Ingon nga mga anak, pasailua kami, tudluy kami sa pagtuman sa imong pulong. Salamat Lord, ibisang pa eh. Katung dunay mga panginahanglan karon sa balatian nga kaayuhan, ikaw mag-aayo kanila pinagi sa ngalan ni Jesus, gikan sa iyang ulo unta sa palabas sa tiil, bisan pa among gobyerno, bisan pang dakbayan sa bislig, kutob sa maabot Ginoo ning among sibya, mga nag-online Ginoo, ikaw magapanalangin kanila, magsulti kanila sa imong grasya ug kaluoy nga ikaw nagahari, ikaw ang Dios nga nagalingkod sa trono, walay bisan kinsa nga tawo makasukol kanimo kay makalilisan ka nga Dios sa mga Dios, hari sa tanang mga hari. Maluoy ka sa among nasod Ginoo, maluoy ka sa among dakbayan. Kung kaluyay Ginoo ang mga nagdumala ka namo. I-bless Ginoo gihatag kalinaw. Sa pangalan ni Ginoo Kristo Amahan kami nagasalig nini. Amen. Binawaran tayo yung higayon na mga igsoon. Dagan salamat sa inyong pagpaminaw. Mudawat mi dire. O mga advice, mga pangutan na kuban pa para matakel na mo sunod ng higayon. So dagan salamat, Ma'am Rubie Pagasian, Ma'am Jean Marie Antipesto Ybanez, o kang Ma'am Jocelle Bustamante, may usap kang Pastor Ryan. Dagan salamat sa inyong pagpaminaw. God bless sa inyong tanan. Bye-bye.